Magpadayon ang suspension sa trabaho sa Apple Land and Quarry Corporation hangtod nga hingpit nga mapatuman ang hazard reduction plan sa kompanya. Kini ang gitataw sa DNR 7 Regional Director. Samtang Doli 7 mitanyag og emergency work alang sa mga apektadong trabahante. Siluan mayroon din sa report. Gipasabot ni DNR 7 Regional Director Gilbert Gonzales nga dakong risgo kung tugutan nila ang Apple Land and Quarry Corporation sa pagpadayon sa ilang operasyon nga wa pa nila hingpit nga mapatuman ang ilang hazard reduction plan. Sa gidusong hazard reduction plan, posibleng mulanat kini og 5 ka buwan. Kagahapon, nagrally ang gatusan ka mga kawani sa Apple Land and Quarry Corporation at ubangan sa buhatan sa DNR 7 aron hangyoon ang naasoing ahensya nga libkaso na ang suspension order kay namiligrong maapektuhan ang trabaho sa kapin gatos ka mga kawani sa naasoing kumpanya. Ang concern nila is on the how they can resume their operation, yung kanilang operation kasi maapektuhan nga yung mga workers. But the thing is, may mga pinaprioritize muna tayo. Una is we have to eliminate the hazards. We cannot just bring back the residents and then allow operation hanggat hindi natin ma-eliminate yung hazards. Kaganiha, gipahigayon ang usa ka ceremony sa Ground Zero uban ang kadagkuan sa Apple Land and Quarry Corporation. Mga opisyal sa Dakbayan sa Naga o gi-unveil ang blueprint sa ipabarog nga safety wall sa sitio Sindulan, Barangay Tinaan. Karong adlaw usab, gituki sa kompanya ngadto sa mga sakop sa media ang pagsugod na sa ilang hazard reduction program. Samtang ang Doli 7 sa ilang bahin, mibutyag nga nagdispatch na sila og quick response team aron mohimo og profiling sa mga apektadong trabahante. For Dole alone, if they really wanted, we can offer what we call one is emergency employment, that is a maximum of 30 days. So there will be a work program that will be submitted by the barangay where the work will be conducted. Then they will be given the minimum wage for that. Sa termination report nga gipada sa Apple Land and Quarry Corporation ngadto sa Doli 7, gipahibaw ni ini nga 64 ka mga regular employees nila ang maapektuhan sa ipatumang temporary layoff sugod karong Disyembre 13. Samtang 117 ka mga casual employees ang maapektuhan usab sa ipatumang compressed work week sugod Disyembre 22 nga mulanat og 6 ka buwan. I've told you na among quick response team ang ilang reply mas gusto pag yun nilang mubalik sa trabaho rather than availing our services. So mo ni atong status karon sa atong mga katawhan sa Aposemco. Kagahapon, nagrally usab ang mga kawani sa ALQC sa buhatan sa Doli 7 aron matabangan sila nga ma-pressure ang ubang ahensya sa gobyerno sa paglibkas na sa suspension sa trabaho sa naasoing kompanya. Gipasabot sa Doli 7 Regional Director nga wala sila gahom sa pag-pressure sa ubang mga government agencies aron mapahunong na ang suspension order. Hinuon ang ilang suwat hangyo, giduso na nila ngadto sa uluhang buhatan. Luan Merondina, Balitang Bisdak.